everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Apan suod ming higala si Lando. Og nurse ko nga nag-atiman niya. Nurse ka sa akong amahan, day. Og dilik ni Lando. Busa, ako'y maatiman niya sa ospital. Tawa niya. Ako'y magdagsinina ni Lando sa ospital. Mas maayo tingali nga ikaw ang matiman sa imong amahan. Nga na di man ka masugod. Nga ako ang matiman ni Lando. Uy, saman. Uyab na gid mo, no? Hugaw ra kay kaguna-huna, Shane. Dili ba na maayo? Agad sa may maayo, ha? Helena, kanang gipuhat ni mo nga mo trabaho ka sa dili ni mo trabaho unon? Ang imong amahan ang nagsugo nako nga atimanon una si Lando sa ospital. Ako'y mo atiman niya. Ambi na ng iyang mga gamit. Noon sa man ka? Ayan ako na naglabnuta. Naunsa mong duha din, he? Ha? Ma! Maawa! Nagligoy-ligoy na po na si Helena sa iyong trabaho, ma. Para asa ng bag, Helena? Kang Lando ning gamit, Ma'am Julia. Akong dadon sa ospital. Oh, maayo noon. Sige, lakaw na. Ma! Ako'y mo pantay ni Lando sa ospital. Pagpuyo, Shane. Ma! Namago si Shane nga mo imotiman ako din eh. Mauna. Ambot ang bayhan na, eh. Mura man ang nalumay ni mo. Bunga rin na siyang kaplan eh. Pero, nakita pa yan ako nga tininuod gud niyang gusto ni mo. Mura maganin na siyang mataranta ko na aka. Uy, buot ng bihan na. Bisan nun sa nalang ang masahod sa o. Hindi na angay tagdon. Unsa man ka? Nakakaon na ka? Wa palagi. Oh, magdungan na lang tagkaon. Ay na lang pagbangon. Labas pa ng imong samad. Hungitan na lang tika. Sige. Huwag man kakakapuya. Anad ko yung trabaho, Alando. Nurse ko. Ayaw kalimot. Ma? Human ako ma-interview sa mga pulis. Oh, maayo noon. Okay na ko, ma. Busa, mulakaw anak ko, ha? Asa naman ka mo lakaw, Shane? Sige ka maglaag-laag. To. Kapisit kay pundo ni Nisbay, uy. Mingaw. Sige. Pero ayaw nagpun-e ang akong problema. O sabi na problema ni mo, ma? Kadasod na ko sa kwarto sa imong amahan. Way laing ipangutana. Gawa sa mga tao misaka din eh. Kon nadakpan na ba? Kay gusto gid siya nga ipapreso kini. Ano gun kaayo? Nga wa gyud malugos si Helena sa misaka din eh. Oh, kung nalugusan pa siya, hilak. Ansa man? Nabasog ka? Oh. Salamat sa paghungit. Kanindot utak kun doon na patay pictures nga gihungitan ko din mo da. Ansa man? Gusto gid ka nga sulngon ko sa imong asawa? Helena, doon kami nagbuwag ni Chuna. Wala siya katungod nga mga bubo pa. Pero, basin ba yung matandog iyang karbo? O mabalik siya ni mo? Ha? Lando, naghinuktok magot ka diha. Helena. Di na ko gusto nga magisigot patabahin sa kong asawa. Sorry. Naibaho ka. Matakigayon nga mahinomdom ko ni Chuna. Murag mulabad ang akong usap pagmahay. Pagmahay sa unsa? Pagmahay ko nga nung
ako gyud siya gipakaslan. Sa ding misulti siya nga mapto siya. Ha? May mabdos gid imong asawa? Oh, pero wa may na yun. Ngano man? Nakuhaan siya. Ambot kung nga nakuhaan siya. Kalaw isab sa inyong Pilipino. Pero nagduda ko nga nagpakuha siya. Pansa? Ang ano nagduda man ka nga nagpakuhang imong asawa? Di siya gusto nga maguba ang lawas. Mao na ang ako nabantayan niya. Bisan og minyo na may pero murag yapon siya og dagang nga magliok-liok. Basi ni mo na nasulti kay tuwa naman siya slayo. Tinuod ako gisulti Helena. Wa ni kapin guay kuwang. Nakasugat na magugog mga lalaking minyo. Nga daoton dayon ang asawa kung may laing babae ng ikaatubang. Dili ko paliha sa uban Helena. Ambot pa ha. Murag ko og uha sa kong kaugalingon sa dihang gikasal ko. Pero nagkamot ko nga matarong ang among kabinyoon. Apan, wa gid ko swerte kay ang ako na asawa. Nakasugat man og laing lalaki. Lain-lain kitag sa kilanon sa kinabuhi, Lando. Pero, dili ta mo hunong tungod lang kay pakyas tas mga panghitabo sa itong kinabuhi. Dili lang kita magpakawas paglaom, Lando. Gusto ka? Paglaom na lang ang nahabilin sa kong kasing-kasing karon. Dili lang ta maghiskot og mga problema, uy. Pakalabad lang na so. Sige. Unsa may atong hisgutan? Ikaw? Oh. Diin ka man gikan, Helena. O ganang miabot ka man din sa mong dapit. Ha? Hangtod karon, naglibog paghapon ko kung nganong miabot ka ng dapita. O di ka naganahan mo biha pa din Natural nga dili pa ko makabiya din eh. Tungod kaya wa pa na ako makita ang mga paryente sa akong inahan. Nga niya ining dapita. Abi ni mo, di gid ko makalimot sa una natong panagkita sa barko. Nagtuhog gid ko nga moamba ka. Mao ba? Naghila ka man gud nga naglantaw sa dagat. Mao nga, nagpaduol ko nimo. Nangandam na gud kong daan nga kung mukatkat ka sa Barandillas, gunitan tigid ka. Bala nagmasuko ka. Buotan gid ay ka no? Kay concern makas mga dili nimo kaila. Klaro mo gud kaayo sa imong naong. Gagisakitan ka og maayo. Natural nga sakitan ko. Kaya akong inahan ang namatay. Gusto ka, sakit kung mawad ang tag-inahan. Hello. Nawag ba ka? Gusto talagang pahibawon kung hain karon si Helena. Haim siya karon. Tuwa siya sa ospital. Siya gyud ang gipaatiman ni Alejandro kang Lando nga nadungkapan. Uya, so may gusto rin umita. Gusto na ko matiwason sa imong tao ang napalpak nilang lakaw. Sa, Nakahatag na kita nila kwarta. Busa, dili mahimo nga dili nila mabuhat ang atong suko. Kinahanglang may daotang may tabo kang Helena. haim siya ospital. Oras na si mo sa katambal. Maayog ka nga nurse, Helena. Natural. Trabaho gud din nako. O gusto ko nga tanan akong pasyente, mamaayo gid sila mga sakit. Mao nga ako ginang atiman nun ng oras sa pag-inom nimo og tambal. Nasina naman kundaan sa mahimo ni mong uyab, Helena. Oops. Nanasad ka na ha. Lando. Migo lang lagi una ta karon. Dili mahimo nga magkunahon na taglabaw pas panag-amigo. Okay. Hello, Lando.
Nung di anam sabdi sa mukan. Ni alam doon, gidagan ta kag laing-laing prutas. Kadaghan ba ng mga prutas nga dani mo, Ma'am Shin? Ang, waman ko mahibaw ko nung sa ganahan ni mong prutas. Mga nagpalit na lang kog kutob sa akong makita. Salamat na lang anak, ma'am. Pero, dad anang uban sa bahay. Ikaw may akong gipalitan ani Court. Unya, imo na hinoon ng ipahatod sa pay. Mugawas na ako, Lando. May paliton ko sa gawas. Ay, may kinahibaw ka. Nga 3 is a crowd. Lando, mugawas na ako. Hoy! Lahos na nagpauli ha? Kaya ako na mabantay ni Lando din he. Tanaon lang. Balik ako, Helena. Ikaw akong gusto nga mabantay na ako. Lando? Kinahanglan mo lampos na gyud sila si Franco sa pagpalayas anang Helena sa among kinabuhi. Makalagot ra bang pabayhana? Kay musukol na ko. Buwiset. Nagsige malanig katuog si Alejandro karon nga ako'y nagbantay niya. Oh, maayo hinuon. Utro sa titawhana. Kanus aman siya mamatay. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.